message ari sa Proverbio City 1. Anak ko, bantay ang akong mga pulong o tagua ang akong mga sugo uban kanimo. Bantaye ang akong mga sugo ug ikaw mabuhi. Ug ang akong balaod ingon sa hunahuna, ingon sa taw-taw sa imong mata. Promise. Deuteronomio 19:8. Ug kung pagapadakon ni Jehova na imong Dios ang imong pulong, utlanan ingon sa iyang gipanumpa sa imong mga amahan, ug igahatag niya kanimo ang tanan nga yuta nga gisaad niya sa imong mga amahan nga iyang igahatag. Kuman, Deuteronomio 27:10. Busa magapatalinghog ka sa tingog ni Jehova nga imong Dios, og magatuman ka sa iyang mga sugo og sa iyang kabalauran nga akong ginasugo kanimo nining adlaw. Warning. Pinadayag 2:21. Gihatagan ko siyag panahon sa paghinulsol, apan nagdumili siya sa paghinulsol sa iyang pagpakighilawas. 22. Tanawa, ibundak ko siya diya sa higdaanang magkasakit, ug sila nga makighilawas kanya akong idanok ngadto sa dakong kasakitan, gawas kon ilang hinulsolan ang iyang mga binuhatan. Ug ang iyang mga anak akong laglagon pinagi sa kamatay. Pinagi kamatay, ug unya ang tawong mga tanang mga iglesia makaila nga ako mao ang magsusi sa hunahuna ug kasing-kasing, ug ako magabalos ra sa matag usa kaninyo sumala sa mahiangay sa iyang mga binuhatan. So aplikasyon. Unsay gingon sa pulong sa Ginoo? Atong bantayan ang mga pulong sa Dios. O ato kini itago sa atong kagalingon ba? So atong tipigan. No? Ato ning ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. O ato atong ato kini nga ampingan, no? Ato kini nga ampingan bisan pa man sa taw-taw sa akong mata, imong mata, no? Kanunay gyud nagasintro, no? Ang ato ding isintro mga higala sa atong taw sa atong mata mao ang pulong sa Dios. Mao ang pulong sa Dios atong isintro ang atong taw sa pulong sa Dios, no? Nya ang promise sa Ginoo, ug kung padakon ni Jehova nga imong Dios ang imong pulong, utlanan ingon sa iyang gipanumpa sa imong mga amahan. So unsa ang gipanumpa sa Ginoo? Nga makabaton kita yuta, katong yuta nga iyang gisaad sa mga katigulangan sa mga Israelites, nga unya kita kay nahadugtong naman ta ngadto sa mga Hudiyo na apil sa tani ini, no? Apil sa tani ini mga higala. Og ang kuman, busa magpatalinghog ka sa tingog ni Jehova nga imong Dios, og magatuman ka sa iyang mga sugo o sa iyang kabalauran nga akong ginasugo kanimo nining adlaw. Hallelujah, glory to God. Nga sa atong mga kinabuhi nga kita magmasinugtanon sa iyang pulong, og dili ni nato baliwala lang, no? Ug diri sa warning, pinadayag 2:21. Gihatagan ko siyag panahon sa paghinulsol. So adunay gisugo ang Dios nga mga katawhan nga manuktok sa inyong panimalay aron pagsugilon, aron makahibalo unsa ang pulong sa Ginoo. Ang Dios gugma, unsa gingon, nagsugo ang Dios nga maghinulsol, nga naghisgot ni siya pagpakighilawas, no? Nga kung nakighilawas ka sa dili nimo giisip nga asawa, nga gitawag sa ingon nga unsa gingon diri sa 22,
tanawa, ibundak ko siya diha sa higdaan ng magkasakit. Di sa ato pa ibundak sa ato pa nga gitawag sig ingon ba nga kanang maglubog sa banig, no? Maglubog, di nakabangon, ibundak man, no? Og sila nga makighilawas kaniya, akong idanok ngadto sa dakong kasakitan, gawas kun ilang hinulsulan ang iyang mga binuhatan, no? So maghinulsol ta mga higala, kung kita nasayop man, maghinulsol kita aron dili kita ikadanok, aron dili kita ibundak sa Dios nga magkasakit ka nang itawag siya murag laygayon, no? Laygayon kay nga naman nag-ingon siya dire ug ang iyang mga anak ang naging siya dire, akong idanok ngadto sa dakong kasakitan, gawas kun ilang hinulsulan ng iyang mga binuhatan, no? Gitawag siya ingon nga ug ang iyang mga anak akong laglagon pinagig kamatay. Ug unya ang tanang mga iglesia makaila nga ako mao ang magsususi sa hunahuna. Arita sa hunahuna og kasing-kasing. Isa ato pa bisan og wala ka nakabuhat sa literal ang makighilawas, unya nagsikag tan-aw na ng porno, nagsige kag tan-aw na ng mga boldira ba nga dili angay tan-ahon. So nagsusi ang Ginoo sa hunahuna, mga higala, mga igsuon. So nagsusi ang Ginoo sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing, no? Bisa pag wala ninyo mubuhata sa literal, pero kanunay nimong ipadula-dulaan sa yawa ang imong hunahuna about na ng mga porno, na ng mga maghihilawas dira na gidudulaan sa yawa imong hunahuna ba na dili gyud na i-absuelto, no? Susihon sa Ginoo kasing-kasing hunahuna sa tao. Nga gitawag sa ingon bisa pag sa imo lang hunahuna, susihon na sa Ginoo og sa kasing-kasing. Muna nga ato jud kanunay ipa-purify ang ato hunahuna kasing-kasing sa Dios. Og naghunahuna kanunay dautan sa imong isig ka tawo, no? So gitawag sa ingon nga ibundak ka, no? Ibundak ka sa Dios, no? Glory to God. Mga kita sa atong kinabuhi kung ano na may mga paglalapas, mga itagpasaylo sa Dios niini. Ano ilang mga higal.